Nanay Maria is one of the very important person in my life. Kaya namin karon. Oo. Meron siya sa second floor sa Saya. Kusina. Kusina ba? Sa picture Ito na. Yuki, pag-uwi pang video. Perspective na ko. Murag drone ba? Murag drone ba? Sabal. Kami sa Gmall. Amo sugaton si nanay. Si nanay. Bilis mo nanay. Ay, sus, tanawan niyo. Ano yung Kano? Ligid. Mare lang. Here is the menu. Nasa Campsite. sa Etas Kwan niya. Etas Kusina and Bar. Di anami dili, nangako nami. Wan si Nanay Marilo. Slight lang ba? Nami dili gi-order nga panga sa tuna. And then sinigang. Nasa Fried rice. fried rice. And shrimp. Ngaraw. Garugaw. Di aran mi diri sa. Unsa way ni diri sa? Etas ang kumain na? Etas? Etas Kusina. Etas Kusina diri sa J-Mall. Etas Kusina and Bar diri sa J-Mall. Nya SM na karon. Nice kay diri ang ambience. Very peaceful. Ano tay mga kuan diri oh. Suro na niya sa taas ko. Video ka. Lagi. Magsuri-suri ra nya tapo mo. Pwede man ka no? Nice kay diri. Bawal mo. Pwede raman. Nya magabinan na ta kaayo. Okay na. Okay na. Ito na? Sige, mga una ta. Thank you, thank you.